naghahandog ng Purame! Tirit! Agaw mga idzano, in love na baning usa. Wow! Kibijaan ka? Sana all, pinakalit. Guys! Anong kaguluhan to? Anong kaguluhan dito? Talagang pamahawin taon, dulog kay hindi may magpamahawin o hindi kami kamot. Na Titanic na pod? Masari, patang na balik. Gani, kuwan sa rizal. Ato, ibalik ko siya doon kay tulog Titanic doon. Uy, dagang kwarta. Doon kwarta. Asa magkakapalit? Yung matay kibahan na eh. Sa magkakwarta. Ikuan din, ipadunggo sa. Napayor. Ha? Hala nga naman eh. Hindi na itong itikrot na pagharap nagsakay. Para mas ang Tirit. Hala! Hala ang cellphone! Ikwan! Dali, ikuan. Iop! Magamit to pero Ibuhat sana! sidlan to parat. Inigkageng dadto di na to mo. Agi ako rin. Gibuhat to. Kumpiyansa ka lang. Ara man to isa. Niligtew? Haga ni gihawira gahon. Nga bitaw ko makadisgrasya na kay muligtiw na. Na kana pud siragat. Ikaw may kuwan mo tagal kumpiyansa. Dia, awa naka-video ko kon. Nagbat asan daka ah. Hello! Na. Cellphone! Napakaganihan na. Suwag ito ka. Ito alagi ta nagbatas. Saman, tagig. Kanang blue sa color nga, balis-balis. Moto itong naatan. Hindi ko ito. Nagling kami na pagkaso-kaso na ning dagan siya. Sige. Walo to. Ay, nahadlok to nimo! Dito ka pa ulian. Dito ulian, ipaado dito rin mo. Kasi ito, iwanan ka ng vlog. Halingi ay. Sugbas ka ba? Subas ka dyan. Titanic yan. Sarog di mo ma. Unsa naman na yor? Titanic. Nag-Titanic na ka? Kaya ba yung katuwid eh? Pwede mo mawili. Ito mas kamayor na. Diyan kita. Nagawin ko na. Gitukbo. Gamay na rapid siya nagkuwang gawin. Lihiro po. Lihiros. Doy, lihiros mayor butukbo. Arang nindotag mga palibot. Kana na sila mga tao dana, nanguha po na sila kuan. Dara doon. Haba, Ulit na doon, kaya makasaway ka doon sa piling. ang feeling. Hindi ko gusto rin ako kita. Hala, laom naman. Baka na kitang sakit mabasa. Ala na, ilok lagi sa sakit. Ay, dira. Ah, kapunit na doon siya. Dira. Bayad sa imo ang pagkatusog, pagkatapo. Unsa nga no maningan man eh. Mau nagupa sa tuwan. Alaloy lang majunjung te, basa-basa na kay mo yung gibakunit. Maligo ko. Yes, maligo ko. Ganahan Lagi ako. mong jacket, hindi mo nang gibasa-basa. It's a Kung prank. pasa na imong jacket ay hay na to. Oh, naapog ko dako-dako. Pareha ka to.
Ijang cellphone na disgrasya. Napakabrado tulubahan. Ang i-edit. Uy, Sinta. Star in the fish. Star in the shik. Star in the fish. Nga, Patrick man. Hindi ka mo talaga ispambat. Wa, di. Ang kuan mo yung tanawon. Di. Taman jiri. Nagon sa mantadan eh. Hala, na isda na. Kanang nga na oh. Ilap? Oo. Nadaghan ang isda lagi uning. Toy, isda. Imong bat. Imong bat. It's a prank agbat. Dari cellphone, bitay. Kasi kaya nga na, lifting mo dyan na, inalabadan. Ay daw, pagka-cellphone gida ah. Mga man gawang gamit ako siya. Pura may sa to ni tingog arang kusuga. Naman. Ganin na. Tunggo na doon. Ning dunggo agdar ko. Okay, pagtunggo ni siya. Ano? Na may kuwan na, pantanan. Ala tay uwan dadto. Ay, uwan. Na to. Si kuan si Kinsa to na pag-asa? Kincho. Tinsan ni ay. Alami as ko ano? Alami as Prita. buwan. Oh, limas buwan. Wow, swaki. Unsa na iyon? Gagmay te. Wow, ako nang nudong gagmay. Ang gamay pa, ihuli sana kapada. Sige, kami sunod-sunod dun. Baon. Nagsakit ra magahong hawak danig. Lakaw. Exercise, pwede mas buntagod ka, magsigit. Lakaw. Hindi mo naman exercise nung ano, maglakaw-lakaw. Tiniglaw naman. Dede ko. Bato. Lagi meningkamot sa kunari dyan. Balik naman ito te. Lagi, dyan namin kaya po wakit eh. Ha? Ha? Oh, andyan sakay. Magkakuha ko sa kabak. Ikaw magkasi dyan mo huli. Karo na. Balik na dia. Bata? Sana all panghabang buhay na ito. Oh! Hama na? Titanic ba na itong sinanan? Para mag-Titanic. It's a prank. Dara dyan, no? Ano kitawag ko? Si Urchin. Sulaki. Mana si Urchin? Oh, may siguro ni. Pati ang dyan. Ala, gilog. Mura kang hiluton. Ay, nagilog ka. Nagilog ka ka. Napasuot ka dali. Ay, gilog tabangan. Nagilog ka. Di ko, mahadlok ko. Lagi. Magkirog. Mga mahadlog sa tagaw. Basig gitikon ko. Ay, araw na bito magagiti. Gila ka. Tikada. Gitik. Ah, gitik. Araw sa gilog ka. Nga na, radyo lo haga. Sinjar sa maglakaw-lakaw. Nagdada na. Diba, nagilog ka lagi. Alala inon. Nagilog na ba? Oo na. Lagi nagilog lagi na. Nagpapot-kwapot ang tail na. Kamu guys lah, kamu. Kuha. Kamu na po. Karon pa ka kasuway doon, nagilog-kilog ka. Kasuway na ko gipagilukan. Nagilokan, nakasuway ka. Kasuway na ko gip. After how many decades? 30 dik 40. Dahil ka mo Titanic. Dali, biheg!
Halagiro, lihiro mo lang oy. Madyo pag-iro, kay lihiro mo lang oy, ako di. Hoy, madyo pa-iro kay naligo na ikaw ay ligo. Titanic. Dugi, dali. Dugi, baka, dali baka. Hoy. Tagamang tent. Ah, lamianas bos. Lamianas buwan oy. Dali, bilis. Ala, ning lakaw nag Titanic. Wa na ning on? Ang upoy noon, si Siti Bebo. Wa na ning on? Ganong naligo ako palingan mo sa kauras ako kira. Ayaw sa lagi yun. Sa ari mo si puti noon so. Uy. Ano ba init na kay may nag-init kay. Huwag mo ko sa. Kalanggan na init na sinaw na. Kolokoy ka. Ang puso na. Ay, Di abi ko ka sa asa to. Paano di mas magano? Wa na ka ning on? Ah, kolokoy ka. Yun, di man na pwede yun. Ano sa luwag na bulo? ayun. Ha? Ano ya pero sa nina kay bro Tingas mo. Red bukan ko. Una niwa. Tama ko kung tawak kami. Disgrasya. Uy. Wala na mo tiyan. Ismal. Hoy, bago ba ng home credit? Sak ko na sa. At kamong duha na. Ipaado to, buhay nga nag-technician ngayon sa ito. Para maluwas ang cellphone. Gibuhat ka ay. Ano magawa magasit nato, memory card ba? Internal memory. Ay, ba't nara ba ito dyan? Ay, cellphone na tira dyan. Nga naman na internal hemorrhage. Uy, iba pa dyan to ka. Internal hemorrhage sa plug. Promise pa. Yung bugas ito no. Kung napa to external hemorrhage, lukoy ka. Ito to external. Pero o dyan, ika-pre na, hindi sa sila sa Dara ko blang dito nga editor mo. Kami lapad ba? Sayang. Sayang dugay. Naman ka to yung memory. Ikaw, maadyo ka to dyan. Dito kay kami Cesar kay kapag ligo-ligo na ba nagbang pa dija ingat to kadugay dyan itag sapad. Pero mabaw ra to. Ganyan pa mag-cellphone. Halagang cellphone. Pero aga ba sa ijan na jud ija pero aga ba sa gidang speaker. Agidang speaker murag nabungog. Murag dakuan. Wala mo bunyi. Sa mag-files ni mo makuha. Ija pansarjanan pagkasunod adlaw na nagbantag-bantag na murag kuan bato murag gitayan. Imo lagi Patay tong maguning para. imo tong kuan. Huwag karag tubig ra para sa ho. Ay, tubig ra. Ato na natos magado. Ato ni mas technician babrihan to jaila tong fluiran babaran to dala alcohol para di to makakuan. Para maniluan na dito. Ito na, technician na ni Pablo. Aron tagdao. Hindi ka open sa mga store. Na may technician dito. Ito, ingnan nga natagan talaga. Dosa sa. Ayaw sa kagaw kay sayang. Ato sa kagaw kay sayang. Moment hila pagaling na uli. Nga pagaling si Sakay. Sayang moment. Oo. Dapat lay. Andiyan nakahilang ang sabi. Doon na dyan matabang. Sakin pagalingan. Relax. Sit back and relax. Ang eat balat. Allah. Uing na Titanic. Uy, Titanic! Allah kalanta. Uy, Aisa, sunda! Titanic. Wal! Wal pa na. Kami ka maulagi. Madam, saan malipag pa kita. Sa mga man. Kuha na laging Titanic. Oh, lato na gyapon. Kuha naman, layas na. Kuha na ganais yung mga naong. Lang ganais na smatiri. Naghila si taon. Okay na lagi na ija. Do kang blago kay kaya mo pang chatra. Kaya mo ni imudan. Di mo ni ka. Wala naman, maligo makaka. Katuloy mo. Ano, sa ka? Kahit Diyos ko na isang sa badida. Ano ka mo sa albabeda?
Awan sa lang. Naligo po na sa gabi eh. Hindi, dug pito mi darar basag buhok, nabasag ang dari kay suksok ko na sang dughan. Suksok sang dari na basag ang dari. Oh lagi kay dire ko dito. Ingna lang ay sana nilakaw naman mo.